Hello guys, good morning. It's my birthday. Uy, saan mo greet si Mama B da? I-greet si Mama B. Uy, natog pa man ni uy. Naunsa man ni uy nga. First day of work na Mama og ni Mama Ali. Og ni Kuya Armando karon adto munisipyo. Thank you Lord sa kuan. Another sana blessings nga magihatag dya sa paljang birthday. Di. Kasi nang sarap man naslik si kay kinahanglan makaadto mi makabot pa sa munisipyo maka-time in alas 8 man. Uy. Good morning na. Good morning. I-greet si Mama B. Uy, i-greet si Mama. Mansa maka Mama? Hala, gipidong-pidongan ramang ko. Uy. Uy. Sige na, gipidong-pidongan ramang ko ni mo. Mura magnang okay ko nag-birthday. Uy. Happy birthday, Mama. Dali. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Si Aliana, guys. Sila kayo na. Sa Zoka doon yung greet si Aliana, B. Sa Zoka doon yung greet si Aliana na, B. Hindi ka mo greet ni Mama? Kaya maligo na sa Mama. Bakod na kayo maligo sa Mama. Kaya mag-work na. Uy, salamat, Day. Happy birthday, Taisa. Happy birthday, Taisa. Happy birthday, Taisa. Happy birthday, Taisa. Salamat, Day. Salamat, I love you. Salamat. Hello, guys! Madung adlaw nating tanan sa karong adlaw. September 16. It's my birthday. Charot. Ikan kog merkado, guys, kay kanang malit kog pansiton kog marijo. Kay damay niya hatag kog 500. Salamat pus ning hatag. Si Kuya Mario. Dabora nang gipalit dan. Palit ko kuan pod kanang daw kabuk bangos. Happy birthday, Taisa. Salamat. Silik si kayo din ng bread. Taisa. Kakarpod, ge. Happy birthday, Taisa. Happy birthday, Taisa. Happy birthday, Taisa. Happy birthday, Taisa. Salamat, Day. Isa ni Taisa. Lubi na kay magbiko ta. Biko ta. Tang rin ay. Alis dan rin. Okay ka, be? Hindi, mora na. Well, I love you, I love you. Ibatan sa itong nanay ko. Matabang ka kay... Ganan, kung nainganit eh, kantong. Sa tiyali ko ni maglutos ang pansit. Yan sa maning... Kuan-kuan maning. Mara, gudi maaga na raman nga natay handa. Marisa ni Taisa. Pansit na day. Mura malagi po magsupit kantong, Taisa. Sama sa puta, sama ay tumiga Taisa. Walang sa tayo po. May kaibigan ko. Mantika. Toyo. Og salt. This is the important matter. Ibuta sa lagay. Hello, Mother. Thank you for loto na biko. Jamaar mag-English. Katabang. Sinay? Pagluto na yung katabang. Okay ra ka na na. Ang importante. Ano ko na? Managdagas na na. Salamat, Nay. Ang mahalaga, importante. Jamaar man. Talagang kuan dari naghaling ko da kay kusog bagbangos. Grabing dali ara kay kusog maghangin. Na, di may manok nagpadede ba siya mapasugba biti pud ni Nay. Ha? Dakos likod guys, nagsugba kog bangus. Si nanay nagbiko, si Tiali pa nagluto, magluto og pansit. Aksit tatay. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Aisha. Happy birthday namang dohang upaw. Kay sunod man may 16, 17. Na mga ana. Happy birthday. Huwag mo kumagdahon pag makahanda din nga eh. Nangilin, ano sa
Precious, na precious. Yes, precious. Ano yung isa lagi doon? Katapusan. Noon lang ito. Ni angat dagang naw. Wah, kanong junto, diha ra gibutang. Ano? Dods. Ay, Dods. Ato na imong kuan kau, tiyak lalay. Kau. Ato imong tiyak lalay kau. Sila ne. Anak ko sila Mama Eka. Dia ra ka. Mau mo dia ra ka charge. Nabisita dumaw. Nanay, Ate Ale. Kasi Wait, tabang isa. Tabang Alexi. Kuha. Tina ko salad te. Ay, salamat. Magsalad di ko dali-dali ron kay dogay ko kakaon. Uy, dapay pa jibar seleksian. Kagubot na. Dogs, lingkod ba? Nagkagubot lagi. pero Ansa man ite? Ha? Sisig. Aw, sisig. Salamat. Salamat eh. Salamat din, Jo. Salamat po kurami. Dalawin, kaya ko na nga Kita guys, ako pizza din. sure na okay ka na? Yes. Salad imit ati. Nabitaw. Salamat. Dali-dali. Di ko gihimo na ni ron kay dugay mo kakaag salad. Okay, pabili na para sa school. Salamat sa mga grasya. Ay, ang spaghetti sa akin, ay, salamat. Kas, kali ya. Pabuka naman niya. Saman. Uy, problema. Kaya na naman. Pero di ka yun. Nagubot na. Tipo sa Imo dyan, no? Naaman, karoon pa nawa. Ikaw ba ka dyan? Ako pa naglasay. Nga, tagal na nagsing kuras yan. Oo, nay. Maging kog salad guys kay day-gidan nila Ate Monica. Salamat din te. Te, salamat te. Te Eme. Nanay. Rami. Ate Ale. Tatay. Diksian. Libot na rin Ariana. Maghimo sa bitako daari karon kakaon may salad guys. Da kanina may spaghettihon nga dani ate. Ato na po nas birthday Ate Ale kay nakapansit naman may. Salamat day. Ay mo na po. Kalyana ko no, da pay. Lami ra ba kan guys karida. Pitsang cute. At making salad. Ako na nagbasog ko kang kabasya. Ako na ni. Gamitin yung salad na ni. Masarap na din. Kanang kautaw pa. Si Gunting. Masa Gunting yung salad. 5 alas 6. Katong mga gamay na buwan kay Hindi, alay. Ito na lang yung mga dati. Kay ito kasi yung ba? Sa sobra. Bangin nun ta dati. Mahal yung galing na mahal. Aw. Di mo po siguro naman na. Di pa naman. Ugma ka, ugma. Pero magawa ka din siya. Ariya sa sinata. Dara sa silong ay. Ay, salamat sa mga grasya ang agawa. Kay sa wala tulubak ito, wala di ka bisag pansin. Bawal dito. Natawag ng tulubak sa bisag. Ay, kontin. Hindi ko na matulog na.
Grabe, ganina ko, ganit po sa ang vlog. Yan na, tawag ko na tinig na yan. At di alis na magpaulit na. Grabe, bakit yan yung tawag? Nagsabaw na yun. Alag! Kaya ka nang naisaksak. Para bang di kaya? Tapos na, Inanglag ba ito sa kunda? Eh, kanina na sa isuo. Ito na. Di na puti. Awa. Tisip puti, yung kuhan sa kanto. Ano na, mag-unari na itong bidalang. Iso, May pagtalong na ng ilang hando. May pagtalong. Maong. Sir, yung masaya ng Mario. Hindi magpunta pinakita mo. Laba rito. Ha? Masaya ng Mario. Mami, mag-uwi ito tapurang. Balaga dahil nakikita ni nataguan. Mama ni mo dadas. Ako lang ito magsarang may star na sa Mikos-mikos ako na rin ay. Crying time about na. Crying time again. Hindi ka nga po. Bukan na ito din ang gantan. Oo. Apo, lagi ako, dibat anak. Kaya naman ang apo, anak din. Lagi. Dabaw ni Nuna. Eh nga, mas mahal ko no. Mahal ang apo. Ako, kasi anak. Kinagatay? Kaya Ako ba? nga na mo ng buwan. Pero ko day, mahal ko no kaday. Mahal, anak. Yung isa na ni, tulog ka condense man. Isa na. Once siya ka na Ay, salamat din te, kay ina. Huwag ka mo tayo dito, di makakaon nga ni te. Hindi ka, pagdiri sa ate Amy. Dahil nasod sa mukot sa muli. Kagano may tinukunin. Basta kung isa ka kutsara palihog yan ha. Kutsara palihog. Kasaman tayo sa... Dapat mo tanganan. Namin, hindi ito. Hinahinasa na kakikuan na para may cream. Ala ni apaw na lagi. Parang gamay mo yung isang ulan. Huwag may kuhan. Huwag mag-anirulang tatay gigawas. Rulang tatay kami mo na natay. Kaya balhin na rin. Natay sa... Magbalik mo kaya lister natay sa... Hala, saba naman! Mga dyan kalipay ko, magbalik din. Mga hindi kalipay. Anong kuro eh? Sabot sa kalipay. Hindi, shower na natin na may dyan na shower na to. Hindi na, himo diha. May kakay na sa trabaho na may kibita mo pa. Okay na. Hindi ka ro. Kinubit na tayo na, hindi ka po salad na eh. Nagdaran na may adit ni. Hala, bawal po ka na nila eh. Di, uy, kagandog kita, huwag gamay na eh. Hindi mo pasulawi. May pin dyan ay, pero okay naman nila. Kaya fruit salad man eh. Di ba ati Ems? Fruit salad. At sa naman yung gamitan ng cheese. Hatong bangkurag cheese, ikaw. Ato na lang, tatay. Ito ang dito, pumitas ko din. Ato ra, agi. Ani? Pag-yes na sun. Diksi. Tayo lang magkagbangkuran, be. Huwag na, parang nakilig. Butan ito ka. Diyan na guys, nahuman na. Diyan, nagkuhan ko sa kabaw na kay tagaan ni da. Purami. Sila nini, te. Tagaan pa rin sa kapon. Huwag mabugnaw na ni. Siya dyan natin rip. Hello guys, dede ko sliko din dyan. Kanang nai. Wako nagdahom nga. Handaan day ko nilang ate o sang birthday lagi ron. Ka 29 na nang edad ron. Salamat ko sa Ginoo kay nagapay daghang grasya nga niabot. Dari sa akong kinabuhi o dari sa among pamilya. Dada ko likod kay banha man dadto. Diya mao pa human naghimog salad guys kay nawahi man sila atik abot. Kami naniudto na may ganiha kay ting paniudto na malagi po diya nawahi man sila atik kay gikan pa magbalensya. Di mo to nagdali kog himo og salad tapos ri panggi kuan diya na pilang dang pizza ba to diya sisig. Diya nagdagali sila pang espagetihon diya wala na man nagipaluto kay adto na puntas birthday ng Aliana kay birthday pa pang Aliana rong 26 diya moras mo napay ka Ate Ali mangunas pa sa Ate Ali. Magdoble na kay nagpansit naman mi diya spaghetti na po, di na ramang spaghetti, salad ay ang gihimo. Nandiyan, sa mga ning-greet dahil na harong adlaw, salamat ka doon ninyong tanan guys. Di mo maisa-isa na kay sa comment para mandaan ng ring daghana na sa nag-post ko sa Facebook ba dyan. May mga nang-comment, may mga ning-greet na. Salamat ninyong tanan guys, kay bawa naman mong kinsa mo sa mga waysawang, labi na sa mga waysawang. Nagtanaw sa mga video sa vlog. Salamat ninyong tanan guys, Ginoo na magbawas sa inyohang sa inyohang kamaadyo. Og labi na sa kuan ni nanay tatay dari sa mong pamilya nga
Gandaan ko nila sa ang birthday ron dya. Wala ko nagdahom kay wala na sa unang-unang nga maghanda-handa. Ang importante baskog ang atong panglawas o kuan way sakit. Dya wapo ko naghanda nga na lagi kay agahara nalipay ko kay karong adlaw sa ang birthday. Naatlan pod nga kasud mig trabaho sa munisipyo. Dya tumigi ka na tali ganiha kay ning time in me. Dya malagi to hoy kabutangas ang kalipay kay na kuan jud sa Ginoo ba nga naatlan pod sa birthday na kasud og trabaho. Ngunang way kabutangas kalipay dya na may nakoy bisita guys ning dalikyat ra kog aris likod kay mauwa mo kog adto ko mag-vlog sa atubangan dya na nao ko sila vlog dito sa TV kay na may wifi daari dya. Ni Trevers, shout out. Salamat ka to ni mo Trevers. Dya kuan. Kanang nay pag-ampo. Ampo na ta kanunay sa Ginoo. Dya anta ma okay na kadihas imong sakit. Tarong makauli na kadaari. Kay kuan arong kusana. Mag uban ta pohon dari Pasko pohon. Dya kuan kanang nay sinanay ning hilak pud sinanay kay ning video call mas janjan dari dya dugay naman pud janjan makauli dari kita masibol lagi trabaho dya. Oto nakahilak sinanay, nihilak sinanay ganina. Anja guys, kanang nay hanggang bisita dari si Dod Siraman to taga Cervallones. Anja katong dari ra pod ket taga among ara pod dari. Anja, mara na yang vlog day guys. Salamat sa inyong kuan kay tapo koy bisita to tapos sila pramida to ja. Salamat sa Johang pagtan-aw sa mga vlog guys. Anja, saway-sawang pagtan-aw. Daganin jong salamat. Anja, God bless sa tang tanan. Bye guys.